Dara. Goy! Gay! Pinaabot oh. Mahalog talay. May talay. Okay guys, may hapon. Kami na pud. Kami na pud. Pero lahi na pud akong kauban. Tuwa medok. Wala si Pogi. Ako na po, Si- bate. Kani. Liga. Talay sa dakit, panalay. Kasi dangipot. Karon may ari na gid may bawaan my friend og di malas ba jud kag di. Kay gahapon ingon sila ay kami di malas. Nya karon kita na may nag-uban og mapildi kita ron. Kibaw na ka sa Di, kumapildi na ng ligong kontra. kibaw na ka. Ay no kibaw na ka sa answer. Lami diri sa Marango guys no. Yung basket. So, may tag makadaog meron. Maninguha may makadaog pero mapildi aw bayad. What na siya? Anak mo na. Goy. Paabot sa mga kaya na pinag-unag-duwa sa mga ano. Gusto ka pamati ito na. Kulbaan ko. Kulbaan mo na nung. Ini nag-sting. Ini nag-sting para may kulba. Oo. Para murag mo kurintihan mo kasing-kasing mo. Goy! Warm up na. Oy, kalas! Goy! Para mag-goal kita naong niya. Atag lasa. Oh, siya inuktok. Kumusta naman? Kumusta naman mamati na to niya? Sama pagduwa. Tawag highlights kay. 250 yan. Muli naman ako guys. Mga pamang ko nun eh. May kali. Sige, patami ko. Another ko. Sa pamanday answer. Wala magipang puko lagi. Ha? Mo lang luya kay ka. Pinakakuan may dua. Punya guys. Tulo ka game saray daog. Bayar pildi mi og daghan. Oh, kay bawa na ka. Ha? Bawa na ka. Kalas ito gan. Bawa na. Di malas ini. Ano na gyapon taon yung gabi? Ano gyapon to? Ya bunto. Kaya lang karong gabi di ada denda di kumuban. Hala. Hala kaon, goy. Muro mag nagluya goy. Luya ko sa kalami. Tao. Pildi ba gina? May teman niyo pildi ba may makadaog mi maginasal mi. Dong. Maginasal na. Sobra pa. Karon bildi man kanina. Oh, kanila sang kapayas. Pahimungtan mo ni. Pwede bol? Akan lahat? Wah. Ayun lang kanay. Ayun lang. Ayun lang. Kamay na kayo. Ano gani tuno daw kayo? Kami bikol is mo. Lami ang galuto. Ala na keyboard. Cara mo gamay mo mo kaon. Yan, dugay sa mo man. Yang berat Pak. Oke, Artino. Anak ibu pasar ono. Pak Andre. Pasar wis ikan. Katayan mah ini mah. Wala, mga managtuon. Enggak.